Hi mga katik-tik, birthday sa akong anak. Ako'y tagaan ko midirig handa gamay para makatilaw mi siya ang birthday kay tuwa man siya sa gawas, Amerika. Kay pa ko ako pahilitan sa ning tambok. Sa lilutoon ni mula. Tuan kaning ginagmay. Ginagmay. Sa may message ni mo ka mami. Tubag diri lang mensahe ni mo ka mami. Nasa Amerika. Ganang day ang akong mensahe sa imo ha. Hinaot ug tanahatagan ka sa maayong panglawas ug taas pang kinabuhi ug daghang pang birthday ug mabot. Amen. Sa paman. Maura. Nagana sa daan mga tik-tik mantika. Ana man na. Okay na daw na. Ana man ka. Ana man Dami, nagdulog na kong ahos. Huwag ko makatingog kay... Nagaling mantika. Ha? Lupak mo ka na ako ng mantika. Ano nang ikaw na ito. Baboy pa. Nulod na sa dako ni Bombay. Tama ka ba lang? Ha? Tama ka ng mantika. Kaparego na ito. Gulay na opo. Yeah. Ako sa paluto-lutoon ang kanang karne, mga katek-tek kay antoon niya ron sabuan, ibutan ang karlang. Mami, paano pang Bayran na ginagawa na ako ng Lata naman mga katik-tik ang karne. Ako na po gilog-log ang kaning sakol kay aron mo lawot kay kuan man, ginagmay man. Dali mga katik-tik kayo magkakaon mo ni akong ginagmay na makaihit mo.
Ay, mga katitik, ako na po ibutang ang tubig. Ora to, Luwagi pag gurula. lagi. Kamera man na. Pagani lataan ko ano pamulaw. Ato na dyan pa. Isa pa. Kalon. Kasi mong mastorya ka mami daw. Bana, oy. Dili wag sa vlog na yun eh. Happy birthday, me. Ikaw friend. Happy birthday, Mami. Ikaw din. Ikaw te. Happy birthday pa go. Mga una meron. Ikaw. Mami. Happy birthday, me. Ano yan? Why pang tipsy me? Ano yan? Ano sa daw? Pang tipsy ba? Smile. Ay, mga katitik, hilunod na po nako ng karot o patatas. Sari, turut. Picture vlog dia. Hari na man siguro na adya. Mani naglaut. Medal tikman ang sabaw. Masarap mga katiktik. Sarap ng sarap. Daw. Wala ko lamig. Lamig kayo. Hanggang sa maka. Naghagpat ko gulay para ugma kay maglaoy ko sa gulan na kog buwad. Di man sila mangaon, ako rin sa kaon-kaon. Hi, Mami. Happy birthday. Ikaw sana, ikaw din. Hi, Mami. Happy birthday. Sab sa. Hi, Mami. Hi, Mami. Si birthday mo yun. Dapat yung birthday. Mana nagtubig ya. Nangao naman tagari. May nag-live birthday no. Cake ba na yun eh? Ten cake daw na eh. Dili. Pati kung misa din po eh. Anak pa ang anak sa din. Matik-tik. Ngayo ko. Ngayo ko Jollibee. Anak kasi sa live. Si Adil. Ngayo ko daw siya Jollibee anak. Ano siya? Matik-tik. Ngayo
Jollibee. Hmm. Jadi. Sa to din. Ayoko Jollibee. Asus. Mag-ingon na siya. Asa ka na siya nakatuon. Sa imo. Sige makapangayo. Hindi nga ako sa papasam. Nagilak ko. Matik-tik, nagilak ko kay Mingo ko ka papa kay si papa na ato nagdabaw. Kay magdala siya mga makaon, mga Nagtrabaho na, karon makapalit may tugas. nagtrabaho na para makapalit mig bugas. Kaya pagkaman kay tagaan ko mga makaon. Palit na mag-Jollibee. Palit og Jollibee. Nga pagkaman, nana si 20. Pagkaman, nana si makaon. Magpalit na siya. Nga ang bugas, dili kaliton og makaon. Matik-tik si Adil, oh. Yung kamot, ipakita nila na. Yayay. Nayayay mga tik-tik. Gunit mag-blade. Naggunit. Ako, Tumiyan yung giana siguro yung gamot. Hindi gurong dyan na. Yung nana. Iya gipislit kay napiko mo ang blade. karon nasamad na si Adil. Tamad ba? Matik-tik akong papa nila kaong Davao. Kaya magnarbaho siya. Nandala ng salina. Kamagilis-ilis siya dito. Yan, nagdila ka. Nagila ko. Mauban ko ka papa. Anak si mama dili. Kaya narbaho na siya. Anak si mama. Eskwela, mangpug ka. Anong uban man ka? Inubupan man po ko. Singawan kang papa ni mo. Kamungawan na po ko niyo. Pagkamanti. Ang kwitsap Ayaw na yung dira. Wa plato na niyo ni sa ka mga ang bata kayo. kwitsap. Dili, malas bata na ra, oh. Dara, eh. Pagkamanti. Bagbagan yung mga kutsara. Ang Tatag to kwitsap. siya. Matik-tik ang kwitsap. Wa na ni kaon. Sayang ra nila. Ito ba? Si ketchup. Okay. Ketchup. Usikan lang nila. Wala nila ni kaon. Sayang. Pero ni kaon ko kwitsap. Pagkaman, gamay ra. Ni anak ko gamay. Ni anak ko. Anak ko, hala ma, lami akayong kwitsap. Anak ko, lami na kayo bay? Kaon di ko anigdaghan bay. Ni anak ko na. Kung ako mga baba, nanay mga mga kwitsap dari ako mga baba na dari. Di ako ni anak. Di ako ni anak. Di ako ni anak ka nanay. Kwitsap dari. Nagsunod sa di. Ang isa ka din. Sige, sagdang ko sa ako. Naghanap sa Adil. Sa Adil na naghanap. Nihanap sa Adil. Anong piling? Oo, naghanap siya. Sige, sagdang ko sa ako. Kung istorya mang ko. Naghanap nung siya. Nawalin na ang anak ko. Ang naw, iso ko ang Mga katik-tik, maorat tong among vlog, inaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye!